pribadong eskwelahan sa Mandawi City, gidasig ang pagpalambo sa talento sa arts sa ilang mga estudyante. Karong bag-o may gilusad sila nga mural sa usa ka parte sa ilang eskwelahan nga ginama sa mga tinun-an. Atong sayran sa RTV Presents ni Nico Sereno. Makalingaw nga art session ang among naabtan karong bag-o sa usa ka pribadong eskwelahan sa barangay Subang Dako. Niadto higayuna ang mga estudyante sa SPED ang gipaubos sa session isip pag-andam kanila aron makabuhat og mural painting sa usa ka bahin sa eskwelahan. Ang bungbong sa tunghaan giandam ng daan aron maoy ilang pintalan. Gihimo kini samtang nabisi sab ang mga estudyante sa pagdrawing. Usa sa mitudlo kanila sa kalihukan ang artist nga si Grace Escrupulo. Mihatag og mga tips og techniques sa mga kabataan si Grace kinsa nakasalmot ta kaniadto og usa ka art competition ug exhibition sa South Korea. Nakitang makatabang ang kalihukan aron mapalambo ang talento sa mga kabataan ug gani nadasig sila paghimo niini. This is not only making life fair to our children, but they are making life more enjoyable for them. Gitagaan lang opportunity to express their emotions at this specifically. That's a very good thing for them to also develop their confidence that not only the regular ones can do these things, but them as well. I can also say that based on what I had observed, there are also these kids who are very talented in the field of art. Naobserbahan sa magtutudlo nga maoy coordinator sa SPED sa eskwelahan ang paglambo sa talento sa mga kabataan. Nakita nga nakatabang ang arts sa development sa potensyal sa bata. They're actually trained naman kay we have every Thursday arts and craft day na namo. Kung naalang yung kadre when they started, muka-appreciate yung sila development. Ang gilusad nga art class ug art session proyekto sa COPEC o Korea Philippines Education Cultural Center. Mao nga ang mga Korean nationals nga nagpuyo sa Sugbo mi volunteer sa pagtabang sa kalihukan. I have also seen and observed how the children have improved. Kutuingon ko, I must do something because being the advisor of Korea Philippines Educational and Cultural Exchange, I can do much in trying to connect. Human maandam ang artworks sa mga bata ug human mapreparar ang bungbong sa eskwelahan, gipapintalan dayon kini aron hingpit nga madayan-dayanan. Nagdepende ra sa interpretasyon sa kabataan kung unsa ang ilang gusto nga artwork. Ang importante matud pa nga ang kalihukan nakatabang sa paglambo sa pagsalig sa kaugalingon ug abilidad sa mga kabataan. Uban ni Rod Prado, ako si Nico Sereno ug kini ang akong short docu.